Apa deh? Nakimotor kayo kadikalman. Ako lang pa deh. Ada kam tisango, number 5 kami. Sumut la dito nagkita. Ay, may kamot. Mayak mait. Number 15 kami. Katadayo ka. Anak maabutan na pulusa. Sumut lang, di ka makamatan. Dayot ba at padre? Dayaw. Itata, hindi kuhan, nalpas motorcade. Yan. Nakalaro ba't ti pasada kada ko na. Tuloy ko na naman nagpasada. Oo, nagawid aki din. Ay. Tata. Nakailo ko anak ti panggalog. Sige nga, nalok maglalaki panaklan. Hindi kuha, dinamag kong papanan na. Makdo ko na na. Tatan. Tatana ko ti patare ko. Sinagid na ti nagagulgol pigid din. Pana sinagid ti lupok sanak tinangad. Sana dinamag no sino presidente. Sino presidente mo? Kuna na ganti. Bugkawan na ka? Uy, may ti patare ko. Panunutag mo ta. Sikalat may tamang gikig ko itong kunak mo ta. BBM kunak mo ta. Sikalat may tamang gikig ko itong kunak. Wala. Talaga. Wala man panggalog dito. Uy. Talaga. Pangkod yung McDonald. Kuna na. Hintayin mo ako. Kuna na. Inuray ko Ura dakil bagi na dati. No talaga nga ako. Agkabil kami. No kastulat at galad na. Kinigtutang ko na. Wan. Talaga nakiktot kaya ka na dyan. Nakiktutan ka naman na sinagid. Sana tinangad. Sana dinamag na sino presidente. Huwag mo mandra. BBM kunak mo ta. Sulat mo ito mang kiktutan. Dito lang baka kalaban. Tatan. Di agapos yung McDonald. Po ado dyan yung ikuha na siya. Take out na. Sa kuhan. Alam na dito kasot. Kuna na kanya. Apo nagtahuran. Alam ba dito? Take out ko kuna na. Chamba mama. Tatan. Basta BBM tayo kuna na. Kita mo ngortirik nagcamok agad. Agkabil kami ta. Camok no ang kamagkadwa. Camok kigtutin nakman dito. Camok no sa bali politiko ti Baganan. Kade. Katintin na tigiti siya. Dua kasot. Plus di take out na. Kitmayato na. Pare BBM tayo angarod. Kuna na. Pare. Kunak mo na. Baka ko nga road. Baka imay dito nga nagbakasyon. Ano. Kasla na ikamang dito. Ilocos. Senior citizen. Pinagkita ka retire nga army. Sumot lang nga kasi ba nagsasauna siguro. Retire nga ako di dyan. Marcos loyalist nga ro. Sinintir na ka nga ro. Nga ta. Sinintir na. Hindi ka. Tingnan muna matagat. Makigtot na ka. Makigtot na. Di ka magkadwa. Kadwa kang gayam. Inigtotang ko na ka. Di ka BBM ko na. Kao mo na. Kapilitan na. Kumpadre. Madaman sama padano maun. Wah, padre. Dati man, ang bisitan dati mas ko. Talaga nga napintas. Mayat dati kasam. Nalalapsat di kiti mais mo. Dadakkel talaga na eh. Mayat lang. Ang agapit lang, padre. Nih, magkitam. Huwag nga raw, mayat. Kaya ito kami, padre. Kanayon ako magkitaan na ta. Naiutang ko man dahil tuwing siya. Sa bali man na problema. Manaim. Wala ta, nagkagweteng. Naiutang mo man kimaritasyon. Sama man. O nga ro, gudwadan to na. Nagkagweteng. Tatan. Tatardarap-dap ko. Sika. 1.5. Katawa pala. Po, may nang tayak ti kuha. Kakaiso na nga kwarta. Talaga may nang inikap. sok nga ro dahil. Muray sak mo tayak. Tatan. Tatarap-dap ko ro. Tatan. Hindi ada lumabas sa kolektoral. At limar ko na. Kuna na. Nangatiwa akong kuna. Yes, kuna mo. Yes, kuna. Nangatiwa akong. Paala. Paala mo na. Mas laklag patayan. Nandidataw. Sa miglay. Taluribot na itayak.
Di dakkel na. dakkel Kwarta ah. dahil na. Mm. Milyonaryo ako na. Di gad minanso mo talaga. Una ka na ba kami nakarubak na ginuman. At dito sumarunong man nagpatayan. Rimar ko na 10-1 ko na hanap. Nay. Isang ito na. Yap. Katawanan natin kasi lalo nalpaya. Baga na. Pero hindi nga kasi nagtupak tinubong kanya ko. Sinalit natin ang kolektor ko na. Kita pa yung di mo sinigurado no na trimwar? Kita manang impok ko na. Padre kita tinagawa ata ko na kat 1.5. Mm. Sino tagtayam ka di? At di ko katawro. Ana? Kit di ungungo di jay. Uwang nga road. Diyak la dinubla dinamag. Samok 1.5. Awampay gayam. Awampay. Awampay kung ano ko. 1.5 mo tinagawa ata ka. Bukod. Painom mo na. Gaya mawampay kung ano ko magayam. Mistake mo, kumpadre. Kaunay, dakla, logik man da ito. Yan po. So nga takay basit nga po nga ako, amang manager ti wit-witingan. Kita nyo basit man dito kolektor yaw. Baka ano, ada palang, ada pukol, ada ngungo. Pero man ka makikinawatan na may liliw ang kami nga ako, tayador. Wah, so madi nga talaga dito. Pangasyo malabas na check upin nyo man ito. Naikalkalang ka na. Permi ko naman. Naiutang mo tamaisin. Gudwatan to kung maritisyo na. Oh. Napang ka naki motor kay Digalman? Ay, woy. Napanak, sigang kay May. Naman, napaanak mo. Mayak mo. Aga. Hindi ka ta nagkita. Una na, adda kong tisango, number 5 back. Sumot lang. Number 15 kami. Tadayo ka. Anak makamkamata na. Adayot diferensya. Sumot lang. Saragang ka, number 15 kami. Ay. Dayo. So wala Da na kami nagkita. likod. Nagkita nga ro da. Mm. Tata, edi nalpas ti kwan, raunen. Mm. Indiretsok na nagpasadan. Mm. Di adag ta highway na kat nakailogan ak tidak ko lalaki siya ngumak-ngak ti kita na. Oh. Tatan. Diba? Tam makdo ko na na. Makdo ko na na. Agad. Wala sir ko nak mo ta. Tapataray ko na. Di kuan. Pag naginulpi nga tinapik dati sagak, sanak tinangad. Di, apay. Mata. Sinong presidente mo? Kung ano nga, kagulgulbe. Nakigtuta ka jak na kaunay. Hindi naalag dirik nak. BBM ak! Kunang mo ta. Isulat man bang kigtutan. Kanurek lang natatalman. Kamu na makigtot na Ilocano ya. Napanagad na ginulpi nga minay. Sige, diretsot sa Macdo. Kung ano. Diretsok ta Macdo na. Tatang ko padre. Yan, dun sa ag. Hintayin mo ako. Kung ano. Panggalog, padre. Oh. Uy, naikamang sa dito. Yan tayo. Baka ito'y lawag. Kung sanay ko lang. Basta dito yung norte. Tiyan mo kung natin ko na. Tatang ko padre. Agit inururay ko ah. Di ko rumuwaron siya ka. Mayat ti balis-bus na pag nana. Tulog bagay na ya. Mas kula daw. Kabiltan no. Kontrata ka dahil ko lang. Ang kakabutang ko na. Kung natalak tarik na ako. Di ko hanggang. Alam dati supling at wagasot. Kunin mo yung 200. Apaw, natahor mang matgaya. Wah. Alam, medyo agisin mo talapay. Ikot ba si Titi ah. Di ko nayawan naman. Dati ko take out na. Tinawat ko man na. Basta BBM tayo ah. Agkadwa ka mo't gaya. Apay tamang sa bali. Dito politiko na. Manok na. Agkontra kami din. Yamok no ni Pacquiao ti. Kuha na iti ilakad na. Amot gaya. Alamano kami na.
Kasaya ko padre. Jam mo ko na gubat na ito yung kuna kita eh. Baka kuha ka talaga. Baka naikama ka talaga to eh. Hindi maiyawat namin, di kitim. Basta BBM tayo pare. Kunanaw na. Kalamaan. Oo pare, kunak mo na. BBM tayo, kunak mo. Pare, Pare, sula nili, dahi katata. kunak mo ngarod kat ko. Kita akar dati mais ko. Mabalisan mo tapitin lang. Dadakkel dahil ito yung mais mo talaga. Mayat. Problema kita. Mm. Naiutang ko ta. Awan ana ti sinalit nga huweteng. Ni apay. At nagtaya nga rito huweteng. Kat permi nga minanso ka. Ti nagtaya. At dardarap-dap ko nga raw. Numero. Kahit tatan. Ano nga numero kong padre? Dardarap na mo. 5-1. Pwede. Oh. At nanakad. E di lumamas na kolektor. Ati mo ako na ka. Hang. Nga na. Ako na nga tiwa akong kuna ka. Paala. Permi. Painom mo na. Mumot kanya ako nung minagpainom. Uwan kong padre. Lalo na nangag di kita dado mga kakadwa tayo. Kantsawan na ka na. Pukas lag mo latay kandidato na. Painom. O nagatot na yung taya. At takot. At amang kolektor sa balay. Wan. Ano, primura talaga ako lakad. Okay man, camuk dadi mbaga dadi may isa. 1.5. Amut gayam. 10-1 mut gayam. Di apa? Kita kapapaalangan apa? Terminal laylay sa inuman na. Oo, nga na to eh. Wala ako. Apa sinot nagtayam kami na. Katibor siya. Akit ngungumot kami kumpadre. Ay, Iyaw marot ti Madina na ito. 1.5 ko na na. Wala 1.5 kung na ako magayam. Hindi nagawada ko 1.5. Sal ito na yun. Humay, una na. Tiyayam mo, 1.5. Ay, pasinal it na mawambot pa gaya. Mawampay, kung na ako magayam. Timot kinagatot ko, nagpapaalak pa. Inom, mapoy na. Eh, dito sumarulo. Arimor. 10-1. Sal ito na ikalang ako. Diyos ko, manangasiyo ka. Pangasiyo ka, di apong ako. Presidente ti Weteng. Kita nyo mamasit nyo ngungu katapukol dito kolektor ko. Tatot may iliw-liw ang kamagtayan ko. Agkamali dagat pati da kami may ramraman. Talaga na ikalang ka. Darmi na ikalang ang pati. Di ka na yutang mo dati, dado mga mais mo to yan. Hindi problema kada ito ito. Nayutang ko man Ay, dito. ang padre. Muna naginat sa miglay. Sanbig pa imot nga raw. Kapilitan na agad mil de mil. Tausa tatiwag.